Gianunsyo sa Davao Light and Power Company nga makasinati og napulo ka oras nga walay kuryente ang pipila ka mga konsumante sa Davao City ug Panabo City karong weekend. Samtang pipila ka mga konsumante sab sa Davao Oriental ang makasinati og walay kuryente karong Domingo. Sa impormasyon nga nakuha sa GMA Superradyo Davao gikan sa DLPC nga lakip sa maapektuhan ang pipila ka bahin sa Matina Crossing sa Davao City sugod alas 6 sa buntag hangtod alas 4 sa hapon ugma Sabado. Samtang adlawng Domingo, mawad ang sabog kuryente sunod sa napulo ka oras ang pipila ka lugar sa Panabo City gikan alas 12 sa tungang gabi hangtod alas 10 sa buntag. Gipasabot sa DLPC nga kinitungod sa pagpahigayon og line maintenance activity ug pagbalhin sa mga poste sa maong mga lugar. Samtang 12 ka oras sab nga supply sa kuryente ang dakong bahin sa probinsya sa Davao Oriental sa adlawng Domingo, Hunyo 9. Sumala sa Davao Oriental Electric Cooperative Condoreco nga apektado niini ang lungsod sa Banay-Banay, Lupon, San Isidro, Governor Generoso, Tarragona hangtod Holy Cross Manay, lakip ang syudad sa Mati. May tabo matud pa ang power interruption gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 6 sa gabi. Pagpasabot sa Doreco nga ang pagkawala sa kuryente alang sa ipahigayong maintenance activity sa Mako Banay-Banay 69 kV sub-transmission line.